Tagas na siya do. Backplay tayo mi guys kay nagka-problema among sakyanan. Nadaot ang iyang clutch. Ingani sa among style backplay 1 kilometer pud kapin nga backplay ni Drake. So, nangita may pagkaon karon. Tara. It's 3 PM. Ibanggo to mga atabs. Ay bago nga open di Dunkin Donuts. Ano lang stall lang gud siya gamay. Mangita mi karon dito. So dili sa data maka-upload og mga road trip nga mga videos kay amo pang ipaayo. So ang mga uploads na to dire mga travel vlogs lang siya siguro nga mag jeep rami and family vlog siguro. Tara. Sige og init. Karon pag siya nagulan. Mga 2 days na siya, 2 days or 3 days na ulan na. Araw Dunkin na dyan. Bagulan na sila ga-open. Ay rotonda diri. Nay mag-soccer dia. Oh. Dunkin Donuts. Pila ka ube, ma'am? Dagang mga pagkaon dito. Ito yung church. Sir, donut, sir. Oban mi. Ay, lima ka choco butternut kani? Oo. Lima din ka choco butternut palihogs. Temporary ra mo diri ma'am or kuan na? Kuan pa sir nag Pirmi na. dili pa test market pa. Test lang. Choco butternut po ma'am. Pati yapon kay dagan kay ba? Dagan mamalit. Na sila ferry. Ferry ba na? Angel. Sige, lingkod ka. Didi. Nice rotonda karon. No? Barkada. Ay mga dogs nila ilang gi buhian. Ay nagdula. Then kami mag-inom isa. Ang mga soft drinks ang imnon karon. Dagan na kayo ng gawas ay nanguli ng mga kuan. Di maklaro, layo.
Ano yung fight? Lagi ako. Gabi mga ero. Ko lang sa brain na. Ganun mga dogs. Pada dog, dagan sila. Ito yung simbahan guys. Pero the church San Vicente Ferrer Chapel. Nature kaya. Pero wow. Tsada kay ko ano, ambience. Ano pa? Ano? Alright, mga na mag-order. Kuan. Dunkin Donut. Ano? Magkuha tag-isa. Lasang Dunkin Donuts. Baka. Gandagan ang baka. Tara, ito subos. Maala na yun noon. Bird Chops Pit Station. Apps. Careful tadri kay dalan. Tatag po ano? Isa. Ha?
And mana ang among pagsuroy-suroy dire. Back to balay nami. Tara, let's go. Gubot kayo. Okay. Gubot kayo kay sukad atong naguba yung clutch. Gipang kuha na yan among mga tools. Pero so until now mga 2 weeks naman siguro sugad sa pagkaguba. Wala pa na ako nabalik. So, gubot pa kayo. So until now ngita pa kog kuan mekaniko kinsay mo ayo. Nangita pa kog budget. Unsaon ni kay kani nga sakyanan 9 years naman ni siya. Hindi na siguro nialis dan ang entire kuan ni clutch. So di siya ta maka road trip. Kapatay sakyanan magamit so maka kuan magita pero magsakay ra tas angkas man siguro or jeep na pampasayroan. So ora to. Pagid guys, ang shock nag-leak yung kuan. Nag-leak yung oil. Okay. Kuan pang shock 2 years pa pero nag-leak naman. Leak yung oil. So isa sa problema nako karon kani hindi ang clutch hindi na mo sulod. So wala sa tayo road trip. So, oil na mga tanom sa mong silingan guys. Kaya mga tanom free ni para sa tanan. Guys, daunan. Yan pala yan, biro. Ay, sili. Sili, no? There, biga pang mga. Ito lang ito. Okay. Pero,